Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan mong mga followers sa imong YouTube channel. Idol kay ka sa kong mama. Sige siyang paminaw nimo ug natakda na lang sad ko. Ang pangalan sa kong mama kay si Christina. Pero ako siyang gianggaan og Mama X. Idol mo gay niya si Mami Junicia nga inahan ni Manny Pacquiao. Idol pud kayo niya si Pacman. Tanang fight ni Pacman, iyag yung gitan-aw. Mao ni hinungdan nga namugda ni ang akong istorya tungod sa kong Mama X nga nangambisyon pod nga mamahimong usa ka Mami D para makabag pod siya og Hermes og LV. Pangandoy pod niya nga makasingsing og pure nga diamond. Kining iyang mga pangandoy mahatagan og katumanan kung magboxer ko sama kang Pacman. Elementary pa lang ko diyang gipa sugod-sugod na ko niya og training sa iyang mga amigo nga mga boxer sa unang panahon. Patay na di ay ang akong papa. Kining iyang amigo nga dunay koneksyon kuno sa mga boxing promoter iya puning uyab-uyab. Niya tong bata pa ko. Sunod-sunuran ako ni mama nga papraktison ko niya og sinukmagay nga naka-glove sinuon. Gipalitan pa ko niya og punching bag. Kay lagi iya gyud ko nga pabaksingon ini kadako nako. Gipalitan po ko ni mama og second hand nga bisikleta para pa-drive niya nako kung mag-deliver ko sa mga nag-order niya og burger. Si Mami D in the making yun ni siya. Kaya diba si Manny Pacquiao sa una pagkabata niya pa-deliveron man po ni Mami D. Negosyante po kayo ang ako mama. Bisag unsa nila ipamligya sama sa mga ukay-ukay o tanon o karong bag-o lang nga nay nag-open og burgeran ka na ganing Angel nga buy one take one. Tungod sa ka business minded sa kong mama, mag-order ni siya burger dayon sa halagang buy one take one. Pero iya ning ibaligya sa presyo nga kada usa. Imagine, times 2 ang iyang ginansya. Kung dunay mo reklamo sa iyang mga customer, iya lang tubagon nga door-to-door delivery man kuno. So okay ra. Dagan man sa order si mama nga kasagaran mga taga-squatter area diri ra sa amo. Asher, i-text na nako ni Milay ang order kuhaa dito. Dayon idiretso nag-deliver sa nag-order. Dawatan ni listahan sa imong deliveran. Matud pa sa akong Mama X. Gidawat nako ang listahan ni mama sa mga nag-order unya ni sakay nako sa akong bisikleta paingon sa burger joint. Ug tuod man, pag-abot nako dito lami kayo og smile si Milay nga maoy service crew sa mong burger joint. Hi Asher, ready ng order ni mama Ay, imong mama di ay. Pakyut pa ni Milay nako. Dugay nako kibaw nga na-crush siya nako pero wa nako patuli. Kaya lagi, di nako siya type. Smile sa di Asher uy, sige raman taong kagmugtok, sayang imong kagwapo. Matod pa ni Milay. Ano mo smile mo sa kung nga wa mong ko'y angay nga smilean? Istrikto ko pa nga tubag nga to niya. Ka-strict uy, sige ka, ug mawaan ako diri, mingaw na kanako. Matod pa niya. Ngano, asam day ka di ay, pangutan ako pa. Ay, mo-resign ako kay motiwas na kong eskwela. Matod pa ni Milay. Ug ningon po siya nga nagpaabot na lang kuno siya sa mupuli niya. Gikuha na ko ang plastic bag sa mga burger ug nisakay na ko sa kong bisikleta pero samtang nag-drive ko padung sa interior nga bahin sa mga squatter. Nakaagi ko babae nga gwapa kayo. Taas og ilong, taas og height. Nindot og gisuot nga sinina. Unya, usa ka tan-aw pa lang nimo. May lagi nimo nga datuon ang mga babae. Nihunong ko giobserbahan ang lihok sa mga tambay. Kaysa tanaw ko, dunay gipangutana nila ang gwapang babae pero wa nila tarungag tubag. Hinuon sige sila pangutana og ila kining gibugal-bugalan nga murag kadto pa lang sa kakita og gwapa nga babae. Didto na ko ni duol og nangutana o sa tuyo sa babae. Hadlok na ako ang mga tambay kay kabaw man sila nga tigasin sila, mas astig pa ko nila. Unya maayo pa ko mangamot kay praktisado ko og boxing. Ako baya ang boxing champion sa mga pista sa MUA. Dunay gi pangita nga lugar si Miss Beautiful Asher. Tubag pa sa katambay. O mao ba? Nangutana day unya ngano wa man niyo tubaga og tarong. Inyo man bugal-bugalan. Matod ko pa. Ni kalit og kabuutan ng mga tambay. Maayo na kay nakatubag sa pangutana sa babae. Nitindak na pug ko sa akong bisikleta para mo padayon sa akong pag-deliver sa door-to-door sa mga burgers.
Wala pa ko nakalayo diyang nakita nako nga nagdagan ang gwapang babae nga niagpas nako. Kadyot lang, mister. Siyagit pa sa mga babae ug nihunong ko ug nilingi niya. Unsa man? Pangutana ko pa. Nato kaniya ug da sa kong signature look nga istriktuhon ug dili mo smile. Basin nagtuo siya nga abi kay gwapa siya. Exempted siya sa akong kastrikto. Magpasalamat lang ko nimo sa imong pagbadlong sa mga tambay. Matod pa niya na ako. Ganto ra di ay. Wa na to eh. Bisag kinsam siguro mga tanan labi na babae. Di masad angay bugal-bugalan. Mao ginay hate na ako. Tubag ko pa. Dungan sa kong pagtindak sa bisikleta kay nabugnaw na ang burger. Tungod sa kadugay na ko nga nakadeliver. Magyaw-yaw na po ang mga customer ni mama. Nga bugnaw na ko no. Ug dry na ang burger inig-deliver na ako. Wait lang, kuan ka nang naki-number? Pangutana pa niya na ako. Pero wa ko ka-memorize. Unya, nagdali po ko, mag-deliver po ko burger. Sige, adto na ko, bye. Tubag ko pa. Pero dali kayong nakasuwat ang babae sa kapapel sa iyahang cellphone number. O gitunol niya na ako. Ako na lang po gidawat. Dili ko sama sa mga lalaki nga makita gwapang babae. Musiga day ng mata. Pilian kong babae, bisan og gwapa pa na. Di po ko easy boy. Mao nga ang papel nga iyahang gihatag nako. Gisagol na kong sud sa mga burger. Si Mama X ang nakabantay pag uli na ako sa amuha human ko nag-deliver. Unsa man yung papel diri Asher? Nganon man ginis babae. Napay number o. Unsa man naguyab-uyab na day ka? Pangutana pa sa akong mama. Wa maoy, dito na sa gawas nagian ako nga gibugal-bugalan sa mga tambay ba. Agig pasalamat siguro ni hatag og number. Tubag ko pa. Nahilo mo kalit si mama. Mao di ay kay ang iyang gi-search sa Facebook ang name sa babae, wa na dugay ni Shagit sa ka-excited ang ako mama. Murag dato maning bayhan na Asher. Tanawa gud ang iyang mga pictures o nindot kig balay. Murag nasa village nagpuyo ning bayhana. Matod pa sa akong mama. So, what og nasya sa village siya puyo? So may labot na ko ma. Tubag ko pa. Niduol si mama nako og gikusi ang akong naong. Utang yun na ako sa namatay ng mong papa ang imong naong dong Asher. Way babae nga di maibog ni mo eh. Matod pa niya na ako. Si huwap-huwap sa kong naong. Ay naku ma, bisan og nakagusto pa ang babae na ako. Di isa ko, kaya di may parisonoy kay pobre ko og boxer lang. / delivery boy lang ko. Nito bagpot si mama nga, tinuod. Pobre ta sa pagkakaroon kay wa pa magkakadaog sa mga professional nga mga boxing. Pero mapaliho na ka ni Manny Pacquiao nga boxing champion, mawilno na ka around the world. Ilabay-labay na unya na nimo ang Hermes bag nako. Nakapalingo-lingo na lang ko sa kataas sa damgo sa akong mama Papa Joe. Ma, ayo sa ipahang itlog nga pa mapiso eh. Kay basta binugok na dietanan. Matod ko pa nga to niya. Mahugan ni Asher nga samtang wa pa ka-fight nga kanang professional gyud. Uyab pa sa nang bayhana kay I'm sure naibog na siya nimo. Sigurado ko nga na love at first sight na siya nimo. Di lagi ko ma kay wa po ko'y trabaho niya, wa sa ko'y kwarta. Wala bitaw ko'y kwarta pero mura man pug ka og si Thor. Matod pa ni mama nako. Thor ba? Kinsa man na eh. Saan pasabot nimo? Si Thor ba? Kanang superhero. Nagkatawa na lang ko sa sigdaig sa kong mama nako. Hinoon, dili ra siya ang ningon nga kapre-preya ko namignaong ni Chris Hemsworth. Mistiso lang to. Ako ang Filipino version niya. Nahilom na si mama pero kining akong mama mas hadlok ni og mahilom. Meaning na ay milagrong gibuhat. Wa ko masayop sa ko ang duda. Kay usa ka adlaw ana ang nilabay nakadawat kog text message sa usa ka babae nga si Enya. Wa gani ko kabaw nga mao dito iyang name. Sa babae kay wa man jud ko nibasa sa papel nga iyang gisuwat ang iyang full name ug iyang cellphone number. Hi Asher, thanks sa text invitation ha. Sige, okay na ko. Magkita ta. Adto ko mag-wait nimo sa Burger Junction gawa sa inyong place. Matod pa sa text sa babae. Sus Ginoo. Ang akong mama ang nag-textmate sa babae. Kunuhay ako ang ni-text. Wagan ni ko'y kalibutan. Ma, ano mo itong gabot-buot magkapakig-eyeball ang babae? Uy, matod ko pa sa akong mama. Ay da, pakikitay lang ko na sa inya. Good kay kabaw ka dong. Wala na ko'y puhunan sa burger. Ug ukay-ukay, business na ako. Murag, kwartahan man na si Enya. Hulmila na siya, bisan og 2,000 lang.
Pwede na kayo na nga pangpuhunan. Grabe ang akong mama ex. Wa ni gyud makalabaw sa kapalautang. Kini nga kong mama tanang Bombay na siguro iya nang giutangan. Maayo pod kayo ni siya mulikay-likay sa mga giutangan niya. Ako nalay mauwaw. Sige ma, makikita ko ng bayhana pero dili para mangutang kundi akong ingnon nga di na siya mo-reply sa text nako kay dili na ako. Ug tuod man niadto ko sa burger joint. Pagabot nako, lahi ang service crew. Dili na si Milay, kundi ang gwapang babae nga si Enya. Nagunsa man ka dinha, nasyako nga nangutanan niya. Unsam di tan-aw nimo di nagtrabaho diri, mabitaw ni ari ko diri lapita para mang-apply ko. Tubag pa niya. Naglibog kayo ko, ingon si mama nga according pa niya sa iyang pag-stalk kay babae dato man daw ni. Kita nun ako yung panit flawless kayo. Gikan sa naong hantod sa batiis. More may nakitaan nako kay nag-rubber shoes man siya ug nagkarsunis. Pero doon ay gamay nga nigimaw nga panit sa iyang lower leg. Di ko sweet og brand sa relo pero sigurado ko nga mahalon na relo ang iyang gisuot. Abi ko bag dato mo. Prangka ko pa nga pangutana sa babae. Dato ba oy? Medyo arangan lang pero di gyud dato. Gusto ko mga kwarta sa kaugalingon akong kinitaan kanang di ko magsalig sa kong parents. Tubag pa niya. Okay naman po diyang rason. Walay dautan sa manabaho pero nakapangutan ako kung anong diri pagyud sa among lugar. Nga naman untay daghan nga ka-applyan sa mall. Gitunol ni Inya ang plastic bag nga puno sa burger. Order na si mong mama gitext niya nako, matod pa niya. Textmate na day sila sa kong mama og ang naka-uwaw pagyud kay giutang ni mama ang burger nga tukang Enya. Si Enya pa ang nagtapal. Ibalik lang niya ang bayad ashir ha. Inighuman ni mag-deliver. Matod pa ni Enya nako. Believe you ko sa ka-rakitera sa kong inahan Papa Joe. Wag yung kauwaw. Why ka ikog. Mao na to. Ang pirming buhaton sa kong mama. Kung doon ay mga order sa mong sa lugar sa mong squatter, i-text niya nga to kang Enya nga way bayad-bayad. Unya kung ma-deliver na nako, COD man mao nga makabayad ko nga to kang Enya. Mubalik na ko sa burgeran. Sige na may kita ni Enya kay sige man po order si mama kay utangon na ba niya? Di na kinahanglan ang puhunan. May na lang kay buutan pud kayo si Enya nga maoy tigtapal. Diha po mi nagkasuod ug wa na dugay ni open naman siya sa iyang problema. Imagine, parehong mga doktor ang iyang mama ug papa. Si Enya ang nagyasarang anak ug mao'y gusto siyang parents nga magdoktor pud siya. Pero niangkon gyud si Enya nako nga hina siya sa klase ug di niya kaya nga magdoktor. High school graduate pud siya kay wa naman siya mopadayon sa college kay lagi gusto siyang parents nga magdoktor. Pero si Enya simple lang ang iyang pangandoy. Gusto niya nga mag-business o coffee shop. Mao day ni nga niagwanta siya trabaho as service crew sa burger joint kay para ma-training siya kay iyang mga parents walay support sa iyang gustong mahitabo sa iyang kinabuhi. Gusto niya nga muskwela o culinary pero di musugot iyang parents. In short, nagrebelde si Enya. Part siyang pag-apply sa burger joint mao ang paghadlok sa iyang parents kay kuyaw ang palibot dool sa squatter. Close na mi ni Enya. Pero wag yung ko plano nga mo take advantage kay nakaibaw ko nga doon na siya gidaladala nga problema sa pamilya. Pero ang akong inahan, wag ko mag-expect nga siya pa'y muhimo og laka nga below the belt. Usay kagabiin niya na gikan ko nag-practice og boxing na abot ko sa mua nga lahi na'y naghigda sa kong kwarto. Si Enya, Papa Joe. Gidali na kong adto si mama sa kusina. Ma, magstorya ragod ta. Dali gud ato tas gawas para di ta madunggan. Nako pa nga dalang bitad sa bukton sa kong mama. Diyang namin sa gawas, ako siyang gipangutan og nag-unsa si Enya sa kong kwarto. Ay da, akong giparintahan niya imong kwarto. Tubag pa ni mama. Unsa? Unya ako asam ko matug. Og nitubag pod si mama nga, di alam ko kasasala gud. Nakapalingo-lingo ko Papa Joe. Ma, di na ko musugot ana ha. Karon dayon papahawaan na siya diri. Unsa lay kasultis mga ginikanan ana? Matod ko pa. Naunsa ka diha? May gipugos na nato, may gitaban na nimo nga nag-abang man na diri sa ato Mao nga ayaw na nagreklamo diha. Kay ngano, nakay 5K nga i-refund sa iyang advance deposit. Niuyo na lang ko sa kong mama Papa Joe.
Sa may mahimo na ako nga anak rabi ako. Diha na nagpuyo si Enya. Di ko ganahan, lainan kay ko nga di na ko makabasta-basta o gubo-hubo kay lagi dunay laing babae nga nagpuyo sa mua. Kumbaga, magkinto ko o magpanuko ko kay mauwaw ko niya. Sa iyang kahimtang nga naanad og dato, unya na siya sa mambalay nga pinubri rabaya. Usa ka gabiin niya to niuli ko sa balay nga na timing nga nilakaw si mama. Kami nalang duha ni Enya. Natingala ko, kay nigawas siya unya pagbalik niya nagdala siya ko sa kalitro nga nag-ice-ice pang beer. Mag-inom ta, Asher? Matud pa ni Enya na ako. Nagkuha na siyang baso ug nagtagay mi pero nibalibad ko. Di ko ikaw lang. Tubag ko pa nga to niya. Nakabantay na ko nimo, Asher ba? Murag doon ay something nimo. Bayot man siguro ka. Matud pa niya. Uy, di ko bayot ha. Kalalaki na ko, boxer gani ko. Bayot na noon. Tubag ko pa. Unya, be, kung di pa kabayot nga nung sa tanang laki nga ako nakatubang, ikaw ramang yun ang maibog na ako. Matod pa ni Enya. Sige gyarok si Enya sa beer o medyo hubog na siya. Sige siya og pamugos nga mutagay ko. Di lagi ko kay gibawal na sa kong trainer nga muinom og doon na ba ako'y umabot nga fight. Matod ko pa nga to kang Enya. Sa tinod lang, okay naman nga muinom. Wa man gibawal pero di lang gyud ko, Papa Joe. Mahadlo ko og di niya ko kapugong. Sayop si Enya siyang pagtuo nga wa ko naibog niya. Sa tinuod, sa una pa lang namang panagkita na crush na ko niya. Mao gani nga conscious kay ko. Sa mua nga naa siya puyo. Lahi man gud nga klasiko nga pagkalalaki. Doon ako yung self-control. Di ko magbasta-basta og hasmag kay mahadlo ko nga masakitan. Si Enya Ray ni human og inom sa kalitro nga beer. Ang ending nahubog siya og nagsuka-suka. Ang nitabo ako'y naglimpuyo sa iyahang mga hugaw. Unya pagkahuman, di po ko makaako nga pasagdan siya. Ako siyang gida sa iyang kwarto. Akong kwarto di ay. Ako siyang gipahigda pero wa na ko siya ilisi og sinina kay di ko ganahan nga maingnan nga ni-take advantage ko. Kay syempre, hubog siya. Wa sa maayong panimuot. Ang naman og magpiyong ko nga mag-ilis siya. Ako lang gitrapuhan og warm water ang iyang bukton. Naong og liog og balig hot compress na ko siya. Unya akong gihabulan. Asher, nagagu pa nga tawag ni Enya nako. Oh, Enya, ngano man, gigutom ka kay lutuan ti kag instant noodles. Tubag ko pa. Di ko ganahan mo kaon, uy, ikaw akong gusto. Ali, tapad na ko higda, be. Matod pa niya. Gikulbaan na kay ko, Papa Joe. Labi na nga diyang gibitan niya nga akong kamot o gipahigda tupad niya. Naghigda na ko sa katri tupad mi, pero mura kong tuod nga way lihok-lihok kay mahadlo ko nga masaghid sa iyang panit. Pero si Enya nitakilid sa akong direksyon o gigakos ang iyang bukton sa akong hawak. Dayon gisubsob ang iyang naong sa akong ilok. Humuta oy, smells like deodorant. Matod pa ni Enya. Nagampo ko nga makatuog na siya para makabiya na ko sa di pa mabot si Mama. Kay kung makita si Mama sa mong posisyon, daghan na sa gay comment nga lagi panguyaban na ako si Enya. Kay jackpot daw o siya nga akong masawa. Mga hapit na magtungang gabi diyang nakatuog na si Enya. Ako din gitangtang akong bukton nga nagakus sa akong hawak. Dali ko nga nibarug o nibalik sa sala. Igor yun nga naabot ang akong mama gikan nagbingo. Samtang naghigda ako sa sopa, wa ako makatuog dayon. Hapit na buntag, nag-alingasa ang akong pamati. Lalaki ko, tinuod, dili ko bayot. Mao nga natural nga mubati ko og lustful thoughts or tawhanong buhat para kang Enya. Kidi bayat taon siya matignaong. Guwapa si Enya og attractive pa. Labi na ang iyang panit nga flawless. Why lalaki nga di magpantasya niya. Labi na og kagakusgod nimo. Diha pa mismo sud sa imong kwarto. Naghigda sa akong katri. Pero proud gyapon ko sa akong kaugalingon nga gipangatawanan nako ang akong pagka-gentleman og lalaki nga may dignidad og di mapahimuslanon sa panahon. Pagkaugma nakamata ko nga nag-uniform na si Enya sa iyang t-shirt sa burgeran og ready na nga mo duty. Ihato ti kay Enya, matod ko pa niya. Niduko si Enya nga murag na uwaw kay hinumdum siguro siya nga nagtapad mi. Pagkagabi og nagako siya nako. Gihatod na ko si Enya og niangka siya sa akong bike. Pagabot na mo sa burger joint, nakuyawan si Enya sa nagbarug kilid sa burger stool.
Hala akong mama ug papa, matud pa ni Enya. Mga datog yung tanaw ng iyang mama ug papa. Nindot og gisuot ug halata nga mga professional ug may kaya. Gikuptan ni Enya akong kamot ug ningon nga, "Sure, ayoko biya iha, diri lasa ka." Sumoto nga, wapo ko ni biya. Nagbarog lang ko sa kilid nga murag bodyguard ni Enya. Nakapaminaw ra pug ko sa ilang gipanag-istoryahan. Enya, pauli na sa ato. Matud pa siyang mama. Dili ka na namo pugson magdoktor. Sulti pod siyang papa. Musupport namin nimo sa mong gusto nga mag-open ka og coffee shop. Matud pasad siyang mama. Nisiga ang mga mata ni Enya sa kalipay. Tinuod ka ma? Musupport na mo sa akong gusto? Yes, salamat ma. Pa, thank you kaayo. Malipayon tubag ni Enya dungan sa pagakos sa mga ginikanan. So, muli na ka sa tua. Mupauli na ka. Pangutana pa siyang mama. O ma, mupauli na ko sa tua pero dili pa ba ko kahawa dayon diri sa burgeran. Magpaabot sa ko sa puli na ako. It would be very unprofessional kung modritso lang ko og hawa. Kay tarong biya sila ni dawat nako. Nagdungan og tando ang iyang mama ug papa. Unya nananghid pod nga mulakaw na. Diyang wala na ang iyang mga ginikanan, ako siyang giduol og nananghid po ko nga. Murag, happy naman kay ka. Sige, ato na ko ha. Kay doon na pa ko'y practice. Murag, wa na gani kadungog si Enya sa kung pananghid niya. Tungod siya ka-excited nga matuman na ang iyang pangandoy nga makatukod na siya coffee shop. Samtang nagtinda ko sa kong bisikleta palayo, maunlay ako nabantayan nga murag dunay ni kusi sa kong dughan. Nasiyangan ko, nasakitan ko nga nung mawa siya. Pero di ko angay magpakita o magpaka-selfish kay katumana na sa damgo niya. Ang sunod may tabo siyang kinabuhi. Nakapangutana dayon ko sa kong kaugalingon nga nung masakitan man ko nga wa mami relasyon. Niya lang pagkagabi nagstay kong dugay sa boxing ring. Wa ko ni pauli dayon kay gusto ko nga inigabot na ko wa na si Enya nga to sa mua. Masakitan lang ko ug makita ko nga magtanaw niya nga mobiya sa mua. Mga tungang gabiin ako ni uli sa mua ug sakto ko nga wala na si Enya. Nahawa na ang iyang mga gamit sa akong kwarto. Pero ang akong bedsheet ug unlan nga iyahang gigamit mao paghihapon. Wa pa nailisi sa akong mama. Murag yung buang papadyo nga nihigda sa katri ug gipangsimhot ang unlan ug habol nga gigamit ni Enya. Nahabilin pa ang iyang baho. Nakatug ko nga nagakus sa iyahang unlan. Pagkabuntag, late na ko nga nakamata. Gipukaw ko sa kumama kay doon ako na siya ipakuha nga burger kay naa siya mga order. Excited kay ko nga makakita pag-usab kang Enya. Og tuod man, diha siya sa burgeran. Pero siyang tapad ang usa ka babae nga mo'y iyang puli. Dira ang order sa imong mama o, matud pa ni Enya, dungan sa pagtunol sa plastic bag. Giutang na sab ni sa akong mama, wala po niya bayri. Pangutana ko pa nga nakasmile niya. Okay lang uy, butan bi kay mong mama nako. Ug by the way, di ay Asher, last day na nako. Muli na ako sa mua. Thanks di ay kaayo ha. Ug sa mong mama nga nagsabot nami nga magkita pa mi. I hope mukuyog ka kung magkita mi. Wow, bestie na day kay mo sa kong mama. Sige Enya, ingat ug good luck sa imuhang tukuron nga coffee shop. Matug ko pa niya unya ni sakay sa kong bisikleta para i-deliver na ang mga burgers. Lisod nga makasaba na sab ko sa mga deliveran nako kung bugnaw na og dry na kayo ang burger. Wala tuyo ang samtang sige kog tindak sa kong bisikleta, nabasa og kalit ang akong naong. Sa mga luha, Papa Joe, ang kunon ko nga nakat-on ako paghigugma niya, sukad atong nahubog siya og nagtapad mi og higda sa katre. Yes, nainlove ko kang Enya, pero wa ko'y igong ikasarang sa pagpanguyab niya. Magunsa man ko. Wa ko'y trabaho, aspiring boxer ko, pero wa pagani ko kadaog og dinag kong match. Ako nadagan mga boxing ragyod sa pista-pista nga kanang way klarong kontra. Sige lang, kay next month mo na pinakadako na kong away nga ipahigayon sa usa ka hotel. Kinahanglan nga makadaog ko para doon na ako'y record ug makaaway na ako ang mas dagko ngadto sa ring. Kung si Mama X nang ambisyon nga mahimong Mami D, ako nang ambisyon sa ko nga mahimong Pacquiao. Og si Enya unya ang akong jinky sa akong kinabuhi.
Human og deliver sa mga burger ni hapit pa kong practice sa ring kay inspired kay ko. Moray tubag sa kong damgo nga mauyunan sa pamilya ni Enya. Kumusikat na ko og mudato na sama kang Manny Pacquiao. Why imposible sa mga andoy? Di ba Papa Joe? Gabi na ko nakauli sa Amoa. Pagabot na ko, dihay mga bisita nga akong mama. Nasyak na lang ko pagkakita na ko sa mga ginikanan ni Enya. Maugoy akong naabtan nga nitunol og kwarta ang mama ni Enya sa akong mama. Pagkakita sa parents ni Enya nako ni duol siya og ningon nga, mao ni si Asher di ba? Hello dong. Sorry wa ta makilaila ha og tarong dito sa burgeran. Nakiglamano nako ang mama og papa ni Enya unya nananghid nga mulakaw na. Paghawa nila, ako din giatubang si mama. Ma, unsa naman sa nima ako nakita nga gitunulan mo kag kwarta sa mama ni Enya? Hasa sila? Wala mo pa sa iluag pangutang? Ay, kalma ra gud Asher. Wa man ko nang utang, igo ra man ko ni text nila. Nangumusta og hi. Unya ni reply man sab nga ningon nga moari sa tua. Kinsa man sa kumabalibad. Unya, nganong gihatagan mo kag kwarta nga kuha pa ka mangutang? Ay nag-istorya-istorya ramis kalisod nako isip single mom nga ako ra gyud ang nagbuhi nimo. Daghang ko bayro nun og mga utang para lang makasurvive ta sa itong mga adlaw-adlaw nga gastuhan. Oh, di sakto akong gibuhat. Naluoy na akong ginikanan ni Enya og gihatagan ko kwarta. Hurot na gyud ang akong believe sa kong mama. Kibaw na magyud ko aning style niya nga mapaluy-luoy dayon. Labi na og dato ang iyang kasturya aron tabangan. Nagulang ko, Papa Joe kay wa pa gani nagsugod ang among love story ni Enya. Bad shot na ko sa parents ni Enya. Nagtuon na gyud sila nga mukhang pera na ang akong inahan. Kinahanglan gyud ko nga mudaog sa boxing. Mao lang gyud ay katapusan na akong baraha. Kung kwartahan ako, di na ko mauwaw sa pamilya ni Enya. Kay mubagay naman ko nila. Pila ra may istorya Papa Joe naabot gyud ang adlaw sa kong fight. Diha si Mama og Enya sa tubangan sa ring. Kabado ko kay mo'y akong first big fight. Pero excited ko kay feeling na ako si Manny Pacquiao. Unya, nasa kong atubangan, nananaw sila si Mami D o si Jinky. Pero diyang nagsugod na ang fight, dito na ko na-realize nga dili nga mahimong boxer. Dili sa yun mahimong Manny Pacquiao. Kay sa ikaduhang round, naigo ko sa left hook sa akong kontra og natumba. Nanyagit ang mga tao pero pinakakusog nga syagit kang Mama og Enya. Bangon daw, bangon, mao ilang syagit. Sumoto, naningkamot gyud ko nga makabangon bisan og lipong pagkaayo. Ug tuod man nakabarog ko before mahuman ang ihap sa referee. Sugod na pod sa laing round. Pero naigo na sab ko og na-knockout na gyud. Wa na ko makabangon. Unsaon? Nga nakuyapan naman ko. Diyan ako nakamatngon og buot, suod sa ambulansya pero luya na kayo ko. Abig yun na akong mamatay na ko Papa Joe. Kay gi-x-rayhan ko o gi-CT scan. Dayon doon ako'y brain concussion. Ug may nalang gani kay mild ra. Wa ko masayod og bati or maayo ang akong pagkapildi. Oh, tinuod nga napildi ko. Na-down ang akong moral. Nakanuhan ako nga di nagyud para sa kuha ang boxing. Daghan tinud kayo nga mga ambisyon nga mag-Manny Pacquiao para dali nila ang kwarta. Instant money and fame. Pero usaray Manny Pacquiao. Ug ako na pamatud-an nga di sayon ang iyang trabaho. Kay kadaigo sa kumo sa naong mapulingo ka sa kasakit. Diyan nakamatngon akong panimuot ako namatan si Mama nga naghilak. Salamat nga buhi pa kanak. Luwas na ka sa kakuyaw. Pasaylo ako Asher ha nga gipugos ti kag boxer bisan okay baw ko nga di gyud na mao imong gusto. Sukad karon nak di na ti kapugson. Tinaganay kong sugot nga mag-boxing pa ka o musud pa ka sa ring. Sukad-sukad, kato pa ko kakita ni Mama nga seryoso nga naghilak nga naglantaw sa kong kaayuhan. Kaysa una man gud, murag yun ang ako madungog niya. Gikan siyang baba nga gusto siya nga madato sama kang Mami D. Nakagawas na ko sa hospital ug nipahuway na lang ko sa amo. Ka-text na ako pirmi si Enya. Ug matod pa niya nga nakakita na daw siya og nindot nga place para siyang i-open nga coffee house. Nibalita po ko niya nga ako ends, muskwila ko sunod sem. Paskwilahon ko ni Mama sa Simay Public School.
para gamay ra og tuition fee. Wow, I'm happy for you. Future teacher na day ka ha. Reply pa ni Enya. Education course akong ikuha, Papa Joe. Kaysa tinood lang, bata pa ko, maunay akong pangandoy nga mahimong maestro. O tinood man, naka-eskwela gyud ko. Sa pagkakaroon, 3rd year college na ko. Todo gyud. Kaming duha ni mama o pamaligya o ukay sa online. Ako pod ang tig-deliver niya during my free time. Mag-deliver lang gihapon ko og mga burger. Nalipay lang ko kay nausab na si mama. Di na kayo siya palautang. Mangutang lang siya kung wa ni gyud. Unya dunay bayranan sa school. Grabe gyud ang irony, Papa Joe, sa life. Sila si Enya nga dato gusto siya nga padoktoron siyang parents, walay problema sa kwarta pero siya pud ang dili ganahan. Samtang ako nga way kwarta, kapos, kaayo pero ganahan mo eskwela. Sa pagkakaroon, focus lang sa ako sa akong studies kay lisod baya ang education nga kurso. Sayon lang paminawon pero lisod ang aktual nga leksyon. Later na lang ang akong love life kang Enya. Busy pud kay siya siyang coffee shop. Friends naman gihapon mi ni Enya. Usahay mo gawas mi, mag-date-date pero ni promise na ko daan kang Enya. Nga kung makahuwat siya nako, panguyaban nako siya. Inig makapasar nako sa teacher's board exam. Daghang salamat, Papa Joe, no, sa pagbasa nimo sa akong istorya and hopefully makapadako sa akong part 2 sa akong istorya. Padung pa lang ko sa exciting part. Kana, mao nga akong pag-propose kang Enya. Pero makapaabot kaha siya. Kami jud kaha ang para sa sugusa. Thank you, Papa Joe, and more power sa imong YouTube subscriber, sa imong YouTube channel. I hope makaabot na kag 100k ka subscribers para makadawat na ka og play button nga mo'y pangandoy sa kada YouTuber. Kini ang imong magtatampo, Asher. Daghang salamat, Asher, no, sa imong wish na ko nga makadawat og play button silver para 100, but pinaka-importante nako it's not that. It's how people appreciate and thankful nga natagaan ako pagtagad og nakashare sila og ako sa akong bahin na himong contributor sa mga kinabuhi sa atong mga kaigsunan. So diha landaan, mapasalamaton ako sa tanan tong mga subscribers. Anyways, kung mabot na sama nimo, I will embrace it. Pero sa pagkakaroon sad, focus na ko mao ang pagbasa sa inyong mga sugilanon nga ipada diri sa to ang YouTube channel. Daghang salamat. Kinisab si Papa Joe.